Nagkahiusa ang Provincial Government ug mga mayor sa local government units nga lakip sa giserbisyohan sa Metro Cebu Water District MCWD nga mopatuman ang status quo diin padayon nilang giila ang kasamtangang mga opisyal sa water utility. Sa aron naton detalye pinaagi nining report. Gipanguluhan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang tigom sa mga mayor sa mga LGU nga lakip sa naserbisyohan sa MCWD uban ang mga opisyal ug ang mga department heads usab sa water utilities. Nagkahiusa sila nga ipatuman una ang status quo sa pagdumala og operasyon sa MCWD labi na nga karong panahon na sinati ang grabeng krisis sa tubig nga nakapikto sa masugbuanon. Sa gilagdaan nilang manifest of support gihimugatan nila ang pag-ila sa rule of law og padayon nga giila ang pagduma sa kasamtangan nga mga opisyal sa MCWD. Kini subay usab sa takeover sa Local Water Utility Administration kun LUA din adunay gipamutang nga interim board. Kinahanglan ako panalipdan ang mga lumulupyo gawas sa dakbayan sa Subo nga mas daghan. Mao nang niya ang atong mga mayor ug maminaw tagtag sa tagsa nila aron masayod mo unsa usab ang ilang baruganan kabahin ni ining maong isyu. Unsay naas balaod karon ang present na klaro man sad sa OGCC nga ang present board karon maoy atong respetuhon ug moy atong tawron. Muhangyo lang ta nga taga status quo kay panahon ron sa gikaingon ni Governor Gwen pagtinabangay. As far as the legal concerns and legal remedies are concerned, we submit to the wise minds of our lawyers and of course the governor that we should follow the rule of law. Kami sa League of Municipalities 100% mabak ining maong kausa. Niadto Marso 22 nakigtagbo ang mga opisyal sa LUA sa mga opisyal sa MCWD. Lakip na si Chairman Joey Daluz. Kinsa gipamugos nila nga suspended ang mga opisyal sulod sa unom ka buwan apan wa kini ilha sa kampo ni Attorney Daluz ug mga kaubang board of directors. I have no interest whatsoever, no business interest or whatever interest. Actually, the other way around, hindi naman ako yung gumagamit ng MCWD building for political reasons. Samtang sa pangutana kung dili mo sanong ang LUA sa hiniusang baruganan sa mga LGU sa Sugbo, I will be forced to exercise my power under Section 16 of Republic Act 7160 and that is the General Welfare Clause. kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.